pagkabot sa edukasyon, walay gitakda nga panahon ug labaw na nga walay limit sa edad. Sama na lang sa 18 anyos nga grade 2 pupil sa Buhisan Elementary School. Ato siyang ilailahon sa report ni Alan Domingo. Nahimamat nako si AG sa sulod sa Buhisan Elementary School sa Dakbayan sa Sugbo. Usa di ay siya sa tinunan sa eskwelahan. 18 anyos na siya apan. Naapa lang siya sa grade 2, din ang iyang classmates. Nag-edad pa lang og 7 ngadto sa 8 anyos. Nagsilbi siyang kuya sa iyang mga classmates. Kinsa, mamadlong siya sa mga sabaan ng mga bata. Aktibo sab siya nga mag-participate, ilabi na sa pagkatuon sa pagbasa. Diin, gibansay sila sa pag-istorya sa mga litra. Maayo usab kaayo ang iyang penmanship o pagsuwat sa mga litra nga napatig sa iyang papel. Wa baka sunguga dito nga dako na kag edad. Wala raman. Kuan nang ako mga classmate kay kuan ram gyapon ko nila na ilaram gyapon kong pinangga. Kung alang sa uban, delayed ang learning development ni AG apan base sa assessment siyang class advisor nga mas advance ang iyang salabutan itandi siya mga classmates. Normal ra nga makahimo og makasabot sa tahas si AG. Maayo ra usab motubag og diretso sa punto ang iyang ipasabot. Nganong dugay-dugay man jud ka naka-eskwela, G? Kay di magi ko pa eskwelahan sa ko mama kay pakauson ko. Unsa pa ngano man? Ako tiglabas sa akong kuan mga sinina. Nyati man pugas mga manghod nimo. Oh, ako magpakaon sa akong manghod niya. Ako say manghugas og plato. Nako karon diri naka-sit-in sa grade 2 class sa Buhisan Elementary School. Diin usa sa mga tinunan diri ang 18 anyos nga si AJ. Ilahang activity karon mao ang pag-identify sa mga letters. Si AJ nagpakita lang nga walay babag o dili babag ang edad sa pagkabot o edukasyon sa mga bata. Suportado usab si AJ sa iyahang mga magtutudlo nga nakasabot si ang kahimtang. Gusto nini nga magpulis kung makahuman sa iyahang pag-eskwela. Normal na siya, mature, kuya gid siya diri sa ako ang mga students, and then daghang ganahan niya kay na siya food yang i-share kay sharing daw is caring. Naalan jud na sila yung mga differentiated activities sa teachers, kung the part of the teachers para nila, no, kay dili man jud na ingon nga kuan. Giminstream man jud na sila, so ang teacher nagkuan ra gyud na nag-supervise, close monitoring and supervision ana niya. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.